Mitahan sa otoridad ang 89 kakanhi supporter sa New People's Army lakip Abu Sayyaf Group sa Zamboanga City. 33 ka klase sa armas na lakip sa gitunol. Formal na nga nanumpa nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno kining 89 ka individual atol sa programa sa Police Regional Office Region 9 nga gipaygayon sa headquarters niini sa Barangay Mercedes, Zamboanga City adlong Biyernes. Ang maong mga individual kanhi supporter sa teroristang grupo ug sa Abu Sayyaf Group ug sa New People's Army nga mitahan ato sa padayong negosasyon sa otoridad ug sa tabang sa LGU. Anaasab sa 33 ka high-powered ug low-powered nga mga armas ang gitunol. Gilangkuban kini sa 4 ka rifle grenades, 8 ka hand grenades ug 113 rounds sa klase-klaseng mga bala. Ato sa aktibidad mituno sab og hiniusang suporta ang LGU ug ubang ahensya sama sa paghatag og assistance packages lakip livelihood program sa mga mitahan. Mato ni Police Brigadier General Eliazar Mata, ang Regional Director sa PRO 9, mas pahugtan pa niini ang mga programa nga maghatag og second chance nga mapabag-o pagbalik ang kinabuhi sa mga kanhi rebelde.